Daghang mga panahon nga nabatyagan nato nga wala tay pulos, wala tay naambag, dili kabalo, walay talento o walay kahibalo. Pero hinumdumi igsuon nga bisan unsa kagamay ang imong abilidad, aduna gyud kini say bilis sa mata sa Dios. Ang imong presensya daan usa na ka regalo ug ang imong kasing-kasing anda mo tabang bisan sa pinakasimple nga paagi dakong ambag na sa uban. Dili di ay kinahanglan nga maayo ka sa tanan aron mamahimong importante. Kinahanglan lang nga mosalig ka sa grasya sa Dios na naghatag sa katuyuan sa imong kinabuhi. Ikaw gihatagan og misyon, kitang tanan gihatagan og misyon og husto nga panahon ipakita nga ang imong tinuod nga gahom ug ang imong bili diri sa kalibutan. So padayon lang igsuon sa pagserbisyo kay kabalo ko nga naagayoy gipreparar ang Dios para nimo.